Okay, dili nga bahin na makikilaan ato nga makauban ato nga barangay kapitan sa barangay Gimad kay nasayod ta nagkadulo sa mga kapistaan sa barangay Gimad si Kapitan Christy Perez kanyo dili nga bahina. Ato nga makauban kapitan, kamusta nga atong pagpanganda malayon sa nagsingabot nga kapistaan? May buntag o may udto ka na itong tanan o sa nagpaminaw. Kami karon na ay umabot nga fiesta activity. So nagpakuan mi interbarangay pero ang among invitation is barang mga bipat. So mo na among gi-invite para pod ang mga bipat ma-enjoy pod sila. O kay baluman mi sa ilahang kanang trabaho, duty, dayon routine duty, then pagkuan sa mga para sa face pisan order sa barangay. So amo pong gikuan nga na kalipay-lipay pod ang mga bipat. So mo akong gi-invite. So mo na sila nagsugod sila atong 28 dayon giutruhan pod pagka 1. So kada lang pod alas 5 alas 6 ana tama lang pod kuan na pod ang ilahang liga. Dayon amo ra pod ang championship ani kani mahitabo na siya sa pagkapista na sa fiesta kasulugan. Dayon na pod mi interbarangay nga volleyball. So ang gi-invite namo is ang rural ra nga area para pod ang mga kabukiran makuan pod nila o malingaw. So mo lang pod to among kuan dayon nagpagi kuan sa akong iski na sila kuan sila gahapon Domingo. So dayon mamalik na to sa kuan na fiesta na pod. Among gi kuan among gi invite pod ang mga taga urban nga barangay, rural nga barangay para pod nga makuan pod nila ang among mga sports nga gibuhat. So mura po na ang among gibuhat nga activity kay kabalo pod mi ang budget karon ning us-us manggod ang kuan sa budget sa barangay. So mo nang kana lang sa ang among kuan nga activities sa kuan sa fiesta. So okay, ang mismong fiesta misa himuon kano saman 9 sa kuan sa 9 sa buntag. Sa 9 sa buntag. 9 sa buntag. So diya gyud ang fiesta ang misa. Diya na mo buhaton ang kuan mga alas 9 ang kuanto oras. So mo to pero wala kay ko kakuan kinsa to kay bag-o manggod ang napoli ni Sir ni Father Banet. So mo to nga kuan so invite na mo kinsay gusto mo kuan sa mga kapistahan so sa mga activity. So karong fiesta na ami kalingawan nga buhaton. Okay, so by the way sa inyong mga sa preparasyon ninyo ang peace and order kumusta man sa diri? Okay man amo ang sa amo ang barangay, okay gyud ang amo ang kanang peace and order. So amo gikuan wala may mga kuan wala may mga dautan nga mga hitabo o then bahin pod atong sa una nga mga nangahitabo diri sa atong last year or miagi pa nga tuig. So wala naman pod kaloy sa Ginoo. Basin day mga mabugnaw na pod ilang mga hunahunag di na sa puyo diri ang among barangay. So dayon okay naman among kuan nagkanunay gihapon ang kalinaw sa among barangay. Okay. Gisgutan nimo do na toy kay ang Gimad i-considera nga kanabang medyo hilit gid siya sa kuano dunay term ana sa military nga kining naay mga presensya sa mga walhong grupo no labida sa bukiran nga bahin na ba ni sa inyong kuha sa pagkaron di na ba kayo sa imong monitoring mismo sa isip barangay kapitan? So sa karon wala man pod walay ka nang kuan man pod kay may bawaan man na ang mga tao og naa kay ang mga ero manglihok na pud sige magbanha. So sa karon wala man pod wala na gyud sugod atong nahitabo sa una. Ay lang pod din tao di na mamalik kung naa pa ba sila. So wala na kuan wala na kanang sa nang mga walhon nga kuan wala na sa barangay. Okay, pero naa man butay police nga nag-assign diri. Naa mga barangay police. Regular. Naa sila kuan diri. Naapod gyud may SB police gyud nga na-assign. Magkinaunsa na ikaw na din may makontak. Okay.
So, sige kayo muna, medyo nagkunhod, no? Ang budget ninyo, medyo picking, sinabi na sa mga kalihukan. Pero yun sa mga ito ni, bisan pa sa pag-ubos sa ato ang era o sa mga budget sa barangay, yun sa mga ito nga marag maigo-igo yun ang, doon na po'y kabibo ang kasulugan sa fiesta. So ang kuan namo kay na kuan man gyud ang among budget, among annual tungod sa era nga ning us-us. Gihatagan man gud pud mi sa among pinalangga nga mayor, attorney Indy Waminal, ug ni Kong Ando Waminal, ug ni attorney Henry Waminal, Governor Henry Waminal, gihatagan gud mi nila og pundo. So karon sa una kuanto karon ni 500 na. So ning 500 na amo na nang 500,000, pero kanang 500,000 gisulod na muna sa amo ang annual. So bahinan ko ano gyapon sa mga percentage sa mga barangay sa sulod sa mga budgetanan. So sa nga bilin mo unang naara gud mi gipakuan gud sa kanang mga activities. Kay amo po ning gibahin kay napod mi barangay day. O so dayon pagka kuan amo ang at gihatagan gud pud og pagtagad ang among rescue vehicle unsay mga kuan mga maintenance. So dito gud pud namo nagikuha sa ilang gihatag, dito gyapon namo gisulod. So napay mga unsay mga kinahanglan sa rescue. So di kay ngano gamit gud kay namo ng rescue. O sa karon diri dako kay na namo tabang. So unang mapasalamaton kay mi sa among mayor, governor ug congressman nga naa gyud ang ilang pagsuporta, naa gyud perminti sa among kiliran o kung sa among mga kanang panginahanglanon sa barangay. Kay dili gyud na mo ni makaya og wala sila. So alas sa mga naminaw to, kining 500,000 bisan pa nagubos ang era na nagyapon. Nagpadayon gyud na sila kada tuig gyud na nila gihatag. Dili na po dili kasi makaingon lang para sa kalingawan, no. So ang uban inyo sa inyo gani dito gisulod sa sakyanan ninyo sa rescue. So daghan kay siyang magamit po. Daghan gyud siyang magamit. Gisulod man siya sa annual, amo pud gyud siya gi-budget. Ang 500,000 gipuno sa amo ang era. So pagka kuan ana, so karon RPT naman na. So kanang kuan ana so gisulod na mo na siya sa among annual, gi-budget po na siya kada 5%, 10%, napagay sa iski ana nga maka-avail po ang iski. So medyo makaginhawa ra gyud mi ana nga kuan. Okay, dili yun nga maglisod na bidas mga activities sa nini fiesta. Kay kuan man jud siya kaning karon nga pagkunhod mura man gyud kan daghan na kayo ang mga gibudgetan. Nga gipasulod gyud sa una pag seminar namo sa kanang planning. So naka-plaster pa pangagad daghan kay mga sulod ana. So muna kinahanglan man gyud siya budgetan na pila ra ang era sa barangay is 2 million ra kapin. Na pila ra daghan pa kayong budgetan. So mo nang tanang gikuhaan diha. So mo nang nakapasalamat jud kay mi nga paghatag og 500,000 sa amo ang kaning mayor. So dako gyud kayo na tabang ang kanang ilang gihatag namo nga kuan financial. So muna nakakuan mig mga activity. So once basin sa sunog tuig makakuan na maayo na ang dagan sa barangay. Okay. Salamat kay Labot Direk Kapitano sa nagsingabot ng fiesta. By the way, paimusdan lang po na mong higayon nga naami karon. Ang mga project sa barangay, kumusta man sa pagkakaroon, no? Ang mga existing mga proyekto o sa mga nagpadayon ng mga proyekto karon. Sa karon na kuan pa nga mo ang kaning barangay office nga gihatag ni mayor. So kang Kong Ando pa to sa una. So naamura gikuan na ni wala pa pero nagkuan pa sa budget. Kay pangkuan pa ng budget. Tinaay karon ang amo ang kaming ang dalan nga gipadako-dakuan tong sa among sa sentro sa imabaw. So Purok 2 na lang siya. Purok 1. Purok 1 gyapon. Purok 2 na dahil siya kay kuan naman siya dito dapit sa akong office. So naa dito ikuan naay kanang pila lang to siya ka meters usag gipalapdan kay para sa kuan kay tungod nga national road man gini siya kay sa mountain road. For tourist destination. Unang giusab to siya, so wala ko kakadong pila to ka milyon. So muna karon nagkuan na siya, nagkatrabaho.
O dayon mo na siya murag katula siya gi kuan lang ang katong kuan wala pa ilabti kana naman siya kanal daan. So kato siya din ang office namo, so budgeting pa ang kuan nato, ongoing pa ang budget. Mo nang kinahanglan pa gyud na siya panonon pa. Pero naanaga ko naman ang si Mayor. Mura na kay sa city man ko na siya nga budget. Oo. So karon ang kuan kung sa barangay pud sa 20%, ani ko naman pud ang amo ang kaning ang mo nakadugay man jud ang PhilGips. Kay dili man jud ta maka kuan og walay mga PhilGips. So karon magugin nagkuan pa mi sa among POW. So in case yung pa maabot ang election, so kuan na matrabaho na siya. Okay, so kanang yung barangay sa man katong budget sa barangay sa to barangay office niyo? Oo, barangay office nga gi kuan na sa So, city. bag-o Nga gihimo. location nga barangay office. Asa man ay paymot lang? Naana sa Luyo sa ako ang barangay hall pud siya. O nasa Luyo kay ang donation pud intawon sa ako ang yuta kay gamay ra biya pud kaayo. So mora to among gibuhatan didto. Or siya nag-extend ba siya ang ako ang barangay office. Pero motoy kuan, motoy kanang tukuran namo og bag-o ang Luyo. So mo na basin appeal pud ni ang daan kuan lang pud ni Mayor murag renovation ana. Okay. Ano sa ito ang barangay Gimad Kapitan na murag kanang anay lugar nga hazardous no landslide. Kamusta man no? Ilabi na katong lugar nga nag-landslide nga mga portion. Gani, kanang murag eskwelahan kaniya to. Murag landslide prone na diya dapita. At mo sa office ninyo, di ba? Diya dapita. Kamusta man gano'n? Sa may gimo po ninyo ani, no? Kuan na sa una, kuan man siya nga na landslide prone. Dahil mo nang nabalhin ang eskwelahan. So, karon kuan na siya, daghanan na dirang kaning baliti, daghanan na siya ng kahoy sa ilalom. Sa sulod, kuan na ng daplin sa suba. Okay, kada siya nagumbaw man na siya. Daghan na gina siya kay baguhay lang gyud mi nag-connect sa mo ang tubo. Namong gikotay itong mga tubod. Itong tubod dito gikotay nga ning gawas na mo diri sa ubos. Mo na siya. Mo na siya among gipagawas. Among gimantuman lang og kanang ug ahalang gyud mo gawas ang tubig. So mo na dira na mo sa gikuha din gitan-aw na ako siya nag-apil pagmig kamang-kamang dagko na gyud kay ang baliti ang mga iyahang mga kuan nga nibitang roots kan gamot niya naa nagyud dagko na kayo dito na kay migalatay sa iyahang kanang mga gamot sa baliti. So mo nang dili ta mabalaka na nang dirang kuana dapita kay gipantanuman po na mga kawayan na mga dagko ng mga kahoy. So mo nang dili na kuan ang amo lang kaning kaning saka mo gyud na amo ang gikuan. Okay, wala may kahoy kay katong slope naa siya ginagmay pero sa una gyud ato yung nagdulong mga kuan dito siya 2022 na kuan dito siya mga May pag dito mga inaron to nga kuan atong mga May April ana naa dito siya landslide nga kami nagkuan so moto na kuan. So may plano niya na sa tamnan ni So motoy akong gikuan sa among nag-CLUP mi. So pakuanan lagi to namo og katong murag katong para sa huyuhoy nga murag face wala siya kana bitang ay sa nga slope sa na siya nga kuan ana. Then mo na kuanan siya kuanan den tamnan og kuan amo pang istoryahon pud ang tagiya. Okay. So ang tagiya mismo. Okay. Pero willing pud siguro siya ang tagiya. Okay, si kuan man ani si ganin sa Grace bitaw ni si Sansan mo na siya tag-iya man dira. So mo nang ang niyon pa na namo para makanay mapugong na ngay kan mga kahoy. So basin og naay mga tree planting nga buhaton namo dira namo i-held. Kay aron mapugungan ang kanang yuta. Kay mo kuan man gud siya pag ulan sa maharangan gyud dayon ang dalan. Kana gyud amo ang gikuan kay diri sa ubos wala na kayo murag kampante nami kay nakita gyud pud namo atong nagkuan mi sa tubo. I see. Okay, so salamat kay labot dira. Kapitan, so di na kayo peligroso no sa paggaro pero nikamot mo nga pananom kahoy mo tubag. Mo gyud nanguan gyud pud mi nga magkuan gyud mi sa tree planting. So naamang gali poy
portion nga gipangita pud ni Mayor nga mag-on siya og katon sa mga public land nga pa tree planting. Dili lang yun nga tree planting, kinahanglan gyud kuno atimanon nga mo kuan gyud ang tree, mulampos gyud ang kuan, ang kahoy. So muna iyang kuan, dako pa kayo ang iyang kuan, murag nasa bukid nga mo makita pag abot sa ubos, makita gyud siya unsay porma pag mudako na ang kahoy. Nga gikuan niya, ay dako kay plano gyud ang atong mga lideres. So muna nagkuan pa sila karon ang taga city engineers nangita og unsay portion kay naano koy kanang kaning mga government nga yuta kato sa bukid unahan sa zipline ni kuan o campus. Oo. Sumoto dito unahan, sumotoy tanuman og kahoy para siya makita pod og angle unsay porma sa mga kahoy. Okay. Nasa ita naman po diri ang nag-agi no ang kining Labo River. Kamusta man ni diyan? Wa bay mga kakulian, wa bay mga kining illegal quarrying tabo. Sa kuan karon naatoy kuan pero naay mano-mano lang ana pero nawa nagi murag pa kuan man gid sa DNR na murag gi-stop na jud ang kanang illegal quarry. Okay. Wala mga permit pero pangitaan pa kay ang mga tao pwede maubi po pangita. May panginabuhi nila. So kuan kanang basin na ay option nga ibuhat sa government para pud sila nga makabuhi pod kay mao pa uban pud mao pa gisaligan nga kanang para pud balon-balon sa anak sa eskwela. Dayon kana siya no dili gud na siya ngon nga paguba gyud sa kan kay ang ila paabot lang man sila og mubaha. Kung magbaha siya, ila na kwaon ang kanang balas. So muna ilang gibuhat. Dayon, mag-deliver, di po ingon nga daghan ang ilang ma-deliver. Basta lang kuan lang good, pang sustainer lang sa ilang panginabuhi nila. Okay, so salamat kayo labot na Kapitan. Basta kayo additional information, no? Labi na pagdasig sa katawhan mo sa barangay Gibad. Basta doon na kayo bot mo ipaabot nila. So ang ako alang sa akong taga-barangay nga unta kita magbinantayon ug unsa man ang unsa na mga dili nga maayo nga kuan sa tong barangay, duol lang mo ni kapitan ug unsay mga dili na kanang mga mamatikdan or unsa para sa atong kaayuhan, para sa peace and order sa atong barangay. Ug ako lang pud nga unta magsinabtanon kay kung sa kuan pa kung magsinabtanay naman gyud ang pagka kanang maghayusa kung panalitan og unsay mga problema. So ug unsay mga problema, unsay mga kuan bahil mga hospitalization na ang barangay nga mutabang na ang atong mga lideres. So to ang mayor, atong congressman, atong governor na anda mutabang. Basta kita ug unsa lang ang imando sa atong government, unsa atong unsay ipahibalo, unsay nga kuan sa para sa ato ang kaayuhan. So ato lang pong ubanan. Kay tanan nga mga gibuhat sa atong mga lideres ug kami nga gibuhat sa barangay para sa kaayuhan sa mga katawhan. So ang ako lang manghinaot lang gyud ko nga unta na inyong suporta ug ayuda sa barangay. Sige, salamat kayo si Kapitan Christy Perez Canyo ato nga kauban ni gabay na labot sa nagsinamot nga fiesta karong Hunyo 9. Fiesta diri sa barangay Gimad. So gikas barangay Gimad kabaran ko si Dodong Bargamento kanis WD8 Manuel Kinuchi. Salamat, may adlaw.